Isidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon, masugunta ang katao maning kalibutan. Inisidlak sa adlaw sa sayo sa kabuntagon, masugunta ang katao maning. Okay, so maayong adlaw probinsya sa Cebu. So di kita karon sa may barko sa Oymatchaw di na may abot na ta diri sa may Sambuan Port Cebu in atong laagon ang isla sa Cebu, kon province of Cebu. So di kita karon first time nato nga may grind diri sa ilahang kalsada. Atong ikumusta og ilahang mga area diri sa Sambuan. So padulong ta kita kits trip ni ron. Padulong sa pagsalog sa kahapon, ug sa dughan nga walay naglaylay, sa kasing-kasing nga way nagsaklay, sama ka nako nga sinalikway ay magamay. Ug kinabuhi sa magkasaw sa gagapon,